Kakana, luyo ana inyuhang barangay. Maghihap og tulo. Kung di ka mo dagat, panaon ka na mo. Usa! Duha! Tulo! Mga ako'y sala! Ay mong manghod! Uwe, grado! Tanawa, nak-nak mo, it's dead na. Ano? Unay hinungdan sa inyong pagpaglimbong sa amo. Pamanggog kay grado, God! Abi ni mo, di mo melimos sa imong gibuhat sa amo. Pati ka nang imong itlog. Ako nang ilaroton. Ako na ko na inisugron. Salig ka kay dako ka! Salig! Ha? Maayo day ka ha? Gamito na ako tinunan sa akong mga lolo! Gali! Luga, gali! Huwag takawan! Libong bay? Ano? May langgambay? See? Parahon na para matulog. Kumbat-kumbat? Wala sa ako, wala. Mukha ko na! Magbayad kag dako. Magtawag ko sa akong kambal. Ito ang hudyat para makabalo sila. Salamat kay nakaabot na mo, kuya. May gani kay nagpasignal ka. Muna na ka. Nginos na maging kayo ang signal dito sa wifi. Sila ang nagpatay na ako. Panimalos ako. May problema. Amo nang tulion ron.
Ikaw man daw kuno ang gitawag nilang paksiw na maayong banggiitan sa lasang. Ako ang tinula sa among barangay. Ika ka na, luyo ana, inyuhang barangay. Mag-ihap kong tulo, kung di ka mo dagat, panaon ka na mo. Patay akong palangga! Narabay! Ato sa tingali ko sa ilaga. Buntis ka? Normal naman ni Bay. Kana, pila naman ako kabulan. 6 years. Ano na Bay? Isa-isa. Something ka ga. Ga, ang butong ga, ayaw kalinte. Pinangala baya ko. Ugang, balik ako. Patay akong palangga! Yan damang mga panang. Mag-ihap kong tulo. Usa! Duha! Tulo! Mga buwang-buwang, waman yung tanong magpana! Gusto pa man yung kitatanaw dia? Cook na ninyo! Patay! Pagi ako! Asa na to? Asa na to tawa na to? Basig to ka sa bikas. Basig to ka dito dapit. Wala dito. Mag-istit yung pananaw. Asa rin tawa na. Mayo ani magbulag-bulag ta. Basta siya, boss, pangita ko. Sige na, pagdali. Ikaw gamay, ikaw GM. Dito mo sa kasagingan. Ikaw kusog mo handos. O ikaw paspasiro mo handos. Dito mo sa pikas. Sige, boss. Ikaw, dakog dinala, maguban ta. Pagdali diya, gamay dinala. Uy, Sera! Nara siya! Mga boss! Dalian, dalian! Ikaw na, boss! Dalian na! Lara! Ilukot! Baki, asa to baki? Lara, baki! Ano mo to si Im? Lala dito diri! Ikitan dyan ako sa duha ka mata nako! Sakpan lang ko to karon. Patay gitu sa kuwa karon. Sakpan lang ko karon. Agi! Ayaw tilak ko gaya! Agi! Bay! Tula, bay! Atang gugulan! Asa naman to siya? Yakres ng takasan kayong tato. Anong tanamo ka doon? Tanamo! Kita na! Tulong na lang! Patay na sila. Pangitao na to sila! Patyun yun na to! Kibutski!
Iwatan ta mo. Para di na umahago. Kaisog po di mo. Mayo yung plano. Para na di may mahako. Andam! Buwang ay talawan kayo! Para dini! Wa ko'y sala. Ay mong manghod. Uwe, grado! Ah! Zaman ka, magbanta sa ilaga. Dinilang taga. Balag ginamos. Basta nintindakos. Balag bulad. Basta tumana ng saan. Balag saging. Basta kay labing. What's up guys? Salamat to sila na ako karoon tayo. Kailangan mo sa mga video. Sige mo na ka to. Paano to? Mga nahanag kami na sa mga. Umaro to salamat. Action! Sige. Action! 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 Ay tanaw sa video G. Saya. Light camera. Action! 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 Sige na. Yak ray play. Umana na play na ako. Sige na. Hoy. Ano yung gibuhat na mo pagkuhan? Before ang shooting. Dikit lagi may saya Jis. Pinabai. Pinabai Jis. Okay, light camera. Action! Sige. Sige lang. Bakod na. Zaman ja. Ay sa, ya. Action! Action! Nagling lagi sa ko. Sakto naman na, sige na. Action! Action! Pili mo lang taga. Balag ginamos. Yate. Action! Action! Pili mo lang taga. Balag ginamos. Action! Tinira taga. Yakin na sing. Action! Dinira taga. Action! Ay, pagkatawag. Mga to. Ako na ako. Mga Action! Dinilang taga. Balag kinamos. Action! Hindi na lang taga. Balag ginamos. Basta nintindakos. Light camera. Action! May gani kay. Usa kay to sulti. light camera. Action!
Lo, ganun na ano ito para na nalipay mo sa mga video.